ka ng imong ginahatag. Wala na sa sangkapalit, ha? Hindi po na to mahambal ka walay kapalit. Dugay na ko Ikaw, gid nagpaabot sa imong ba? pagpalag. Ikaw, gid ba? Pero hindi ka magkabalaka, Hindi ka magkabalaka. Ang tanyan nga ginahatag mo sa akon, amligan ko, ina. Drive-thru live. Drama. Sa pangalan ni mo to, sa battery, kaya ron ba istorya ka? Sabat na to. One step living job sa karoon. Agoy, pandamay. Para pa siyang naklaro ang bulan. Pandamay. Pili ka mo. Bayaran nyo na servisyoan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-thru live. Drama. Ayo! Oy, Ayo! may tao ba si Kapitan mo siguro? Why may masabat? Sunugon ko balay nyo! Ay, sir, dali lang yun, sir. Dali lang yun, sir. Pasensya kayo, sir. Ikaw pala, sir, ha? Joke lang gani. Laba pa kong brave, sir. Balog ka kong brave, sir. Kaya muna, isa na kasi man Ay, nagagoom-goom, oo, sir. Sige, ulan-ulan. Ka, No? sir. Mayote mo, sir. Nag-brief ka pa. Ay, ikaw na, sir. Ay, hindi na, sir. Ay, istorbo Bungot, lang na sir. kung kaisa. Bungot, sir. Kita mo, sir, kinahanglan taman kung kaisa, sir, magpasungaw. Aron magkakuan pa. Makakinahawa nga aton nga kuan. Ba, sir? Ba siguro nang nanimaho ron? Ay, sir. Sugaw na. Ano itong ito, sir? Ay, sir, ikaw si Kwan, sir? Ako si Tito. Si Tito di Magiba? Oo. Ay, sir, may Kwan gali, may ari gali kong padala dire sa ako. Uy. Ay, mga Kwan ini, sir, mga groceries. Uy. Para ko ni sa imo, sir. Kada mo ba ning mga kinarton man ni, sir? Ah, ah. Basig dili ni ako, Ay, sir. sa imo, gid, sir. Sa imo nakapangalan, sir. Sa kuno. Palihog na lang ko, Kwan, sir. Palihog ko perma kag pamato. Sir, abliha sa siguro, sir, para maklaro ka kung sa'y sulod Ay, sige, sige, sir, ha? Videohe lang, sir. Videohe lang, ha? sige, Ayaw videohe. videohe, ha? Videohe ko. Sige, Videohe videohe ko. ko. Sige, sir, ha? Mapriso ka. Hindi, grabe ka naman, sir. Hindi ba ko magpapreso, sir? Arit, sir, ha? Buksan ko, sir, ha? Oy, mayo pagkabukasa. Arit, sir, isa ka dosina nga tinapa. Diri sa piyak, sir. Damo yung kayo. Isa ka dosina gyapon nga tinapa. Unsa ko na. Ang diri sa piyak nga Sa piyak. kwan, sir, nga package, isa gyapon ka dosina nga tinapa. Bungot sa iring. Di ba katamapurgan? Ang sa piyak, sir, Sa piyak. udong. Unsa ko na. Ang sa piyak, sir, miswa. Og mga og iban pa. Palihog na lang ko, sir, ha? Putang- Pamatuod nga nadawat nimo ani. Sige, sir, pirmahan ko ni. Sige, sir, ha? Salamat kayo, sir. Ate, sir, hindi ka mamangkot kanina, halin? At iba ni Halinde, sir. Ay, sir, Kay halin. Kapitan. Hindi, sir. di po. Isa ka kuan nga kilalang negosyante, Kay Kagawan. sir. Pero hindi siya nagpag... Hindi niya, sir. Oo. Wala pa ayuda si Kap kag si Kagawad. Subong, sir, kay tapos na eleksyon. Oo, hindi na kita magpaabot, sir, kay UAI to. Abaw ba? Oo. Pandam. Alin ini sa kuan, sir, sa kay Congressman Lorenzo Tan. Unsa ko na. Oy, Kita mo, sir, si kuan, gani si Lorenzo Tan, sir. Salamat Kuan ni, ka ito, apo ni kuan ni Lucio. Lucio Tang. Ari, sir, Salamat kayo, sir. Pirmahan na ako, sir. Sige, sir, ha? Ano, sir? Okay na kayo. Okay, kaya, sir, Sige, ha? sir. Salamat kayo, sir. Sige, sir, welcome. Salamat kayo, sir. Sir, Sir, why give tip da, sir? may Basta, tip, sir ba? basta pang ice water lang, sir. Wala ko tip, sir, pero daghakong tagip-tip. Grabe ka naman, sir, ha? Tangi. Why kita da, sir? Bisan tinapalang. Pagkuhan ng tinapa, sir. Amo na, sir, ba? Salamat kayo, sir, ha? Ano, apilang undong, sir. Ay, oo, para kumplito. Tama. Apilang biswa. Ay, grabe ka naman, sir. Daw, yatag mo man sa akong tanan, ba? Oy, may kanabot na akong bata. Ay, Kumakotong Papa! ko siya kung kabalog. Papa, good Ay. morning! Anak, mayo kayo niabot. Anak, Pasensya ka na, Papa. Sige, Kayo, sarado medyo na po, naagahan ako. Okay na, anak. Mm-mm. Sarado ng portan, sarado na. O, sige, Sarado.
Pasensya ka na papa, kaya bangros, nakahapit gamay, Damay ka mata ka. Nagabot rin kanina ba? Ay, 5 ka karton. ay, nag-abot na. 5 ka karton nga sardinas, 3 ka karton nga udong, Ay. o 3 ka karton nga miswa. Anak, halin ko no kuno sa ginigosyante. Alin sa negosyanti po, Oy. mga abyan ko, Sako no. Nakayabyan nga mga Ay, negosyante. siyempre, papa, kita mo nga business-minded ako. Kinahanglan mo, papa. Oh. Dapat ako, makiyakuan man ako. Makasusyo ako sa mga dagkong Tama, negosyante. Di Pero- ba, papa? Kani ba nga mga negosyante nga imong kaning imong amigo at sa bali sila nang ligaw ba sa imo? Ikaw ba na, papa? Grabe ka, advance sa imo mag-isip. Hindi, nakikabyan lang sila sa akon. Siguro, Ano ba? nagustuhan nilang mga amimilo ko nga daw mga husay, Oy, kadag sige. ko. O, kagang akon mga ilo nga daw kinimpit, kadag ko. Amo ba? O, kagang akon nga pakas, daw kawa, kadag ko. Sako no. Ay, sige, mayo dire, kada anay mo ko. kaabyan. Oo, Kada mo kaabyan. Oo, pa. Sige anak, sige. Dire, anay ko pa, ha? Papawayo-wayon ko, anay nga Sige. akon nga bangros. Sige na. Ang damay ka. Damo ko nung abyan ka mga negosyante. Tama, gani. Masig pwede ka makautang na sila. Wala'y problema na, Bina. Basta, ang importante, Bas- tagaan ko ni mong tsansa sa imuhan. Tagipusoon. Ikaw ba na, Oo, hindi ka magkabalaka. Ihatag ko kanimo tanan. Kita nimo nang ako ang negosyo nga puro bagoong. Ihatag ko na Grabe kanimo ka naman. tanan. Bisan hindi mo ana ako tagaan sa bagoong. Always man ako may balon bagoong. Pero mas iba gini nga akong bago. Actually, gitawagan ko na akong tao. Gipadulungan ta na ka og 5 ka taro nga bagoong sa inyong balay. Grabe ka naman. 5 gig ka kuwan? 5 ka drum? Of course. Grabe ka naman. Nga Basi, na taga kapalan. basi magtukar ang EOTI ni Papa. Bungol-bungol ko pakiliwat. Basi magtukar ang EOTI ni Papa. Oy, dili to magtukar kay. Aside sa bagoong nga gihatag nako sa iya, gipadalan po nako siya og 1 ka drum nga tubig. Ay, grabe ha. Sa ako ang water refilling Ay, station. basi alining tubig mo sa nawasa ha. Dili. Ako ang purified water. Pero kanang imong ginahatag, wala na sa sangkapalit ha. Hindi po na to mahambal ka walay kapalit. Dugay na ko Ikaw, gid nagpaabot sa imong ba? pagpalag. Ikaw gid ba? Pero hindi ka magkabalaka. Hindi ka magkabalaka. Ang tanyan nga ginahatag mo sa akon, amligan ko ina. Hindi ka magkabalaka. Maba. Pila ka adlaw, madimdiman mo gid ang akon baguo Pagka nga na- maturutam-is. Mo na kong ganahan. Kanus apa ka na matabo. Lapit na. Lapit na. Ano ba? Ang dali na mga onata. Oo, sige. Atong sudan bagoong. Nak. Laba ka na antibiotic na. Aman, Papa. Parang nasubraan ko kaog bagoong. Hindi ka pa kakapapa. Nagsakit ang ako ang... Nagsakit ang behind. Ay, di ba nagambal ko sa imo, Papa? Ang mga bagoong dessert mo lang na. Anak, nasubraan ko kaog kidami kag bagoong sa imong ambot amigo. sa imo, Papa. Grabe kayo kanami yan. Ambal ko sa imo nga dessert mo lang na ang main dish dito. Ara pa dito. Hindi ka mamangkot ka ng main dish mo. Anong main dish ko, anak? Bagoong gyapon. Bungot sa irin. Pero, Papa, taligi pangatag mo na lang pala sa mga Ayaw. tupad balay ito. Ayaw, ayaw. Dili pwede. Ay, Papa. Basta ito, naghihatag na sa imong amigo. Ay. Ha? Oo, Ihatag Papa. sa imong amigo. Okay? Og anak, bago na ko ba lipat? May gihatod na diri anak. Gayda bago lang. Ano ginato nila, Papa? 5 kasakong asin. Uy! Anak, di ba ka magkayoti ay sa muta? Grabe, Papa ba? Grabe ka mga abyan ko ba? Anak, pwede ba sa sunod, Oo. anak? Makikamigo na pagkaka ng mga punchin nga owners?
sige lang bala, Papa. Ingredient man nagyapon sa ilang nga ginabaligya. Allah. Pero, Papa, may ginapaabot pa ako, Papa. Uy, napa. Oh, may ginapaabot pa ako. Ang abyan ko dito sa kwan, sa hulo-sulot. Ano din naman po Papadala ko na siya, Papa. Ano ipadala niya? 5 katonelada nga oksalik. Butange. Oh, dali lang, anak. Pero na ako'y, naghato na po kanina, anak. Ano gito lang niya, Papa? Nagdulog na po sa pulo ka sa akong bitsin. Grabe siya. Pero, Papa, di ba kinatitiay ko, Oo, anak. Tito, Papa, may ara dito sang buko, Anong buko? Initon mo lang to, Tapos? Buhuan mo. Ang buko. Oo, ikaw na bahala, Oh, Pero Gonzales. hambalila ko na, Papa, mas epektibo kung lahing na. Oo. Tama. Nami daw na ko no kay may buwa. Mga sereng. Sige, Papa. Sige na. Oo. Butange. Unsa, sir? Abo ni kada ko 100,000. Oo. Kaya hindi lang na, lain man ang akon, 200,000 ang akon. Mauna ang akong ambal niya sa imo, sir. Ang imong anak, gigastosan ako ng imong anak. Kag hindi lang ikaw nagasto, pare. Ako nagasto man ko sa iya nga bata. Mo ba? Pila na tunilada nga akong nahatod sa nadulong diri sa imo. Amo, Hasta subong, wala pa gihapon ko niya gisagot. kag sige lang sa iya pasalig-salig ang imo nga bata. Kasaguton niya ko. Gali ka hindi lang gali ako, iyang iya. Pareha, damo gali kami. Damo gali kami. Isipon mo, 5 katonelada nga oksalik yung padala ko di. Kay hambal ko kung sumuhon mo ni sa sulod sa isa ka bulan. Hoy, mga brad! Abi ninyo kamo lang! Anong gali ang imo nga, anong imo nga problema, pare? Ako tong tigdulong dire og polo kasako nga bitsen. Grabe. Ba't mo sa ganon, ikaw man nagpadala dire? Oh, kaya ngambal ni sa kuha. Kung madulong ko na ko na tanan, saguton niya ko na ako. Pero hasta subong 5 katuig, di wala pagyapon ko gisagot. Pandamay na imong anang imong Grabe anak to. kining imo bata, sir ba? Dapat ang imo sir. bata magatubang sa amon din. Dapat, sir, dapat ang imong Ako man, sir! Unsa ko na. Ako man, sir! Murag damo na yung kaya mo. Nagpadala ko diri isang bugas, sir. 5 kasako, tinigang ko na tanan kay hambal ko. Dapat makaon mo ni sa sulod sang isa ka adlaw. Bungot sa iring. Kay hambal niya, saguton niya ko, pero hasta subong wala gyapon. Unsa ko na. Inimandagin na namon ng imong bata, sir. Tama gina, sir. Kinahanglan ibalik ko ganito ni Samon, sir. Payo pa sir, ipakita na nimo ni mga anak sir para Amo, masulbad gid. na ni. Oo, para sir. wala na sa tabong nga istorya, sir. Dali lang mga sir. Kalma lang. Kalmahin nyo lang ito, sir. Kalma lang, sir. Papa J. Boy Nunoy. Ano ko na ni? Amo rin ginahambal, Papa J. Ginamos lang ni Inday ang kapital. Ang gulo-gulo na talaga, Papa J. Boy Nunoy. Di ko man siguro ni sir.